Saan patay samtang duwang samdan diyang nahugmak ang bahin sa Column Bridge sa Malagamot sa Panacan, Davao City. Sa inisyal nga imbestigasyon sa kapulisan, nagatrabaho ang tulo ka steelman sa mong lugar pasado alas 3 sa hapon niadtong Lunes. Diyang kalitramatod pa nga nabali ang braces sa Column Bridge, rason nga nahugmak kini ug naigo ang tulo ka steelman. Nailan ang nasamdan nga sila si Ian Harol, 25 anyos, ug Rogelio Rojas, 28 anyos. Dayon sila nga gidala sa ospital. Apan walay swerte nga nakabsan og kinabuhi ang 19 anyos nga si JP Oftana. Gidala na sa ilang lugar sa Samal Island ang lawas sa namatay. Tungod sa itabo, temporaryong giundang ang operasyon sa mga lugar. Ginatanaw pa sa kapulisan kung ano na ba'y suot nga safety gear ang maong mga trabahante. Wala pa sab ni pagawas og pahayag ang contractor sa maong proyekto. Mas ginapalawman pa sa kapulisan ang ilang investigasyon sa posibleng hinungdan sa maong insidente. No, sa mga construction workers, safety first user no ang ato pagatan-awon kay ato pagpaningkamot wala na sir kung ato ang kinabuhi is maalas na para sa mga contractors pud sir no siguraduhan nato sir nga mga trabahante is safety gyud kanunay sir no ato i-monitor, supervise